Sus! Nailad na pud ko! Katong kawayan sa una dito sa Clarin, pantalan. Pwede na gud siya ato. Paon nga pun karon di pa gabon. Maglubos na lang ko ani oy. Lubos na ko rin. Uy. Tadag ko kayo. Bay, Oy, bay. imo ani kadipaan bay. O bay, sawan mo. Musasa ka bay? Ani, baligyan mo na bay. Ati pa ni baligya bay kay nagbarog pa man bay. Di akong kumprahon ni bay. Ah. Kaya daw ako i-export ba, nawag customer sa gawas nga. Hindi na bay baligyan mo ni bay. Ako sa kakuan ani bang ganun. Usa jud kapalwa bay kay 20. Parang may naamoy ako hindi maganda. Kung mahimo na siya nipa bay. Oh, Tag 50 ang usa ka kuan niya. anahing samot ka mahal. Oo, kay siyempre bay gitrabaho naman na. Ah, ba? Ah, sige, sige, mga unbas lang sa pulko sa lain bay. Oh. Oh no. Kuripota butong bay lolo eh. Di siya musugot niya. Kung siya ipasasahon diri, tag 20 ra agwan. Nya. Kung ingon tag mahal aw kuan na, nahimo na siya, napurma na. 50. Ah? Suko, kuripot mo kayo to. Palit. Ato palit dito sa lain. Suko ako, nipa diri. Lagi, kisa kita giya diri. Nay, nay, nagkuan ba eh, basig. Mo ni tag-iya bay. Bay, Bay, imo ning kanipaan bay. imo ni kanipal? Anga mag-imuha nga ako ato kita ko na kani. Ano? Nilisupuha po nimo bay oy. Usap dito yo yo dai. Palit lagi mig nipa lagi. Nipa kay. Murag duda jud ko nang inyong naong ba. Kampo man to sa una ni pantalan nga giilad ko niya tong kabayan. Giilad ko siya pa pa. Ah. Wa oy. Dito kami. Di ka mo dito. Dito kami, bay. Dito kami. Posible kay makalimot ko nga. Kabata ba nako? Tanaw na dagbay nako, di pa ni lulo. Di, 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 di pa among tuyo ron. Palit kami nipa niyo. Palit kami Nimo nipa. eh. Tag pila ba na? Kay Ang gamit usa ka palwa ning nipa nako, 20 ra. Nya katong usa nakakuan 50. Tumagama na jud siya. Di ba dag G's bay? Mahal po ng nipa nimo. Mahal po. Ana na na po ng inyong ilad-ilad ninyo. Mahal na sugay, bay. G's lang. Ati madaoy. Sabi mahal na kay man. Sarap. Jis lagwan. Usa ka line kanira jis oh. Mahal po ni. Ato to sunahan bay. Nipa, oy. Basig na ato sunahan. Ana paglakaw mo dito. Mga kan kuripot kayo mo dagko. Na lakaw na. Nalingling pa rin to say. Eh, tutulog na. Ling. Ling. Oh, so man, Patabang ang minimo be. Oh, unsa man po na magkakwarta lagi ta na lagi. Kwarta kayo. Atong atong Pre, ato sa una. Kwarta kay bongka. Unsa man itong racket ron? Palit ni gini tong nipa. Nipa, bay. Mo kay patulak niya. Ah, pangatop na sa gigamit ninyong kawayan. Oh, Oh, mahal kay bayag ba nipa mo niya. Ti mahala oy, grabe. Bainte kuno ang Usa ka palwa. Oh, paluwa. Pagka ma tag 50. Samot to Unsa man itong kuan ni? Unsa pila man itong hayon ni? anyo ako nung tag G's. Jis ako sa kapalwa. Oh, ling. Bebe ta kay. Bayad, bayad. Nya tag 20 baligya niya. Anyo alang tag G's. Aron Imo 50. imong 50 ani. Nya 50 bay niya. Bari lima ra kapalwa atong paliton. Oh, lima ra. Simara. 50 ako ani ha. Oh, imo imo imo. Tayo bitaw. Sige, Taga sige. mo tong kwarta na to. Sige, sige, sige. Asa naman ron? Sorry to sa Ah, ang paingon. Masa sa ko kay muli na ko. Udto na. Unya ra to na ko tong trabahoon tong akong kanipaan ron kay udto na pod unya ra hapon. Masa ko niya. Ay. Lampas mo gamay be. Lah, paa mo ni. Migo. Nana po ko diri migo. Mo, nagusam ka diri pod. Mo palit lagi kog nipa lagi. Tagpila bay baligya nimo sa imong nipa? Kanang tag 20 ra man. Tag 20 niya nganong diri mga ning tanaw sa kong paa migo. Di kay dagko ba puti ba kay lagpak aw. Aw. Nipa ba dagko kayo nipa ba niya? Kuha sad. Di ko kayo. Di madag tag 10 migo. Aw, sige madada. Ay. Grabe po ay. Pan migo kanang nay lima ra gud po'y akong kanang kinahanglan. Grabe po ni. Aw lima ra. Lima ra gud. Grabe po ni imong kuan ay prati po nagkuan lagpak murag. Wa ka nituyo aga murag gipareha sa una ba. Mo nakansi jud ko ato. Palit mo palit ko migo ha. Aw, oh, pwede ra po ni. Lima ra migo akong paliton. Nya, Lima, lima ka. lima ra gud ka palwa migo. Aw, grabe na og lima ka kuan dagko po ni lagpak ni imong. Oh no. Paa, eh. Mubayad ko migo ha. Bayad ko migo ha, bali sukli sa kog 50 kay lima ra man ka kuan. Aw, po, po lang. Po singita. Eh, kuha na ninyo og lima dito. Kay Bayran galing. ako. Oo. Okay na. Kuha na ninyo dito. Ah, sige. Ya, amigo, salamat kay amigo ha. Oh. Lah. Te, mao na po'y nawa lagi daan pa lagi ko. Para sus, nailad na pud ko. Katong kawayan sa una dito sa Clarin, pantalan. Perti na siya ato. Mao nga pun karon di pa gabon. Maglubos na lang ko ani oy. Lubos na ko rin.